Tungo nga ito. Maura? Tungo nga ito. Ulubot usa. Pagbulat na. Wala sir. So guys, diri ta man niudto sa Delfa Tungolan res Mandaue. Thank you day kang Myong o kang Herbert kay kamoy nag-ingon na asa ko mukaon ron. So tan-awon ni nato ron kung unsa kalami dire. Oh. Ay. Buo pa yun. Begitu pa rin sila. Hindi pa yun, di ba? Nakatungin ang gawin. Gastol mo. Hindi yun. Ano na yun? Umana. Magaling siya eh. Ako siya, napay siya iba eh. Wala pa sa burusa na. Kana, kuha na ako. Atay. Oh, napayatan siya. Bukan atay ko siya. Napayatan ito. Oh, ha? Oh. Ayan. Baik ka na ba yun? Dugay na may dili no? Dugay. Unsam nang siya eh ba? Pilak-pilak. Yang tungol. Unsam nang tungol? Ano ka ba mga tao ba? Ano na, butsi na. Batian. Diyan, no. Dayon ang atay. Mga ligya sa sila. Kung pa'y lain na rin ang anak ko ordera. Aping, lubot. Oh, lobs kasi lobs. Oh, lobs. Almohada. Unsam mo rasa apre sugod ba? Dos. Unsam na marang chorizo ba? Mana siya almohada sir? O bukuha na sa pupusanan na pa? Oh, napa sir? Kuwata sir ah. Oo. Unsay tawag na? Almohada. Almohada. Tugoy na tao. Ilari daw. Purto sir na 25. Mo gani tungod sa tibuok naman. Pero ma'am, ako pag-init ha? Oo, sila. Isang mataba, isang hindi mataba. Dalawin tumol na. Grabe ka pa ito namang paniod to ron. Ay, upat ka klaseng kuan, hiniwa. 11 ka puso. 3 ka soft drinks. Para kabot og 300, 253 ra. Sulit gid guys, sulit kay mo na ni akong paborito kung mangita kung mga tinae, mga tungol, mga atay. Dire ako sa Delfa Tungolan. Nanis la sa S for Tuna Mandaue. So, thank you so much sa mga nag-refer dire. So, thank you and thank you for watching Karenderia Explorer. O kung namoy laing leads para nako,
message lang PM or message ko ano ni comment dire para akong bisitahon and see you on my next food trip. Bye bye.